Sa Mandaue City, nabantayan karon ang dagsa sa mga taong miduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Samtang kapulisan, may hangop sa kooperasyon sa mga tao sa mga patakaran. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Padayon ang pag-abot-abot sa mga tao sa sementeryo sa Mandaue ni Ining Todos, Los Santos. Way puas ang pagsudgawa sa mga mobisita padung sa nagtapad-tapad ng mga sementeryo sa dapit. Sa initial nga estimate sa kapulisan, alas 11 kaganiha, 4,500 ka mga tao ang naabot og miduaw sa sementeryo. Apan gipaabot nila nga karong landong o dayong gabii, mas dako pa ang volume sa mga tao nga mobisita. Mao nga subsub ang gihimo nga monitoring sa mga otoridad gikan sa entrada mismo sa sementeryo ug pagpatrolya sa sulod niini. Migamit sab sila sa teknolohiya aron mas ma-monitor ang crowd. Ang challenges lagi ni sir. Ato ganina sir kay naalang gyud mga ni-exceed nga mga vendors na to. Na ini sobra so ato lang san silang gipasabot nga naalang mo designated area para to kuan sad to prevent lang pud sa atong kuan sir kanang clogging sa crowd. Sa entrada sa sementeryo, may pipila ka mga gidili nga nakumpiskar sa mga otoridad. Sama sa baraha, cutter, pliers ug uban pang mga gamit pang limpyo. Paghulagway sa ground commander, nasayod ang mga tao unsa ang itugot ug gibawal sa sulod. Before aning kalag-kalag mga 1 week, 2 weeks before, ato naning na-disseminate og tarong sir unsay mga bawal pro sa atong local government, sa atong barangay. Kay ugma, adlaw sa mga minatay, balik trabaho na, gilauman sa mga otoridad nga mas menos na ang mga tao nga muadto ug muduaw sa mga sementeryo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.